Adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawgalan ko sa pangan nga Melay, 21 anyos, minyo, wa pay anak, taga Mindanao. Punto legal kining akong suliran. Dili gid ni akong suliran sa pamilya ni sa kumbana. Kabahin kini sa ilang yuta nga way titulo. Apan may deklarasyon, aron inyong hisabtan, sugdon ko sa buhi pang akong mga ugangan. Ingon ko no ini ang mga panghitabo. Mayo! Mayo! Oy, Kinsa maron riya? murag si Karyo man siguro ron ang imong manghod. Oh, unsa ba di ay sikaryo di aro? Ay, naunsa siya. Ngano wa naman taong kakaila sa imong igsuon, oy. Tingog sa imong manghod. Bungol-bungol na magaling pikas na kung tunggan ko. Pag tagsara sa linga, manhi sa ato ni tawana. Yo! Kay tuwa mali magpuyo sa laing nga lungsod, sukad maminyo. Nganong di amagali? Halay, lakaw didto adto kay basig unsay tuyo. Ay, di ba magkasilabot sa akong ugangan na yoy. Nilabtanon man namong magtiayon. Apin man sa mong problema. Mong gusto na mong palayo sa akong mga ugangan. Oh, mas maayos sa bitaw ka magpalayo na lang mo kay lisod tuod kaayo. Kung ingon ana ang inyong sitwasyon. O, liginoy, mong mahangyon ta ko nga hangi ko gamay ay mong yuta, di ba? Sibot mo ipasabot. Hangyo ako, aning inyong yuta, bisag igo lang tukurang bahay, di ba? Mayroon lang ako ang among balayan. Ha? Nisugot ka? Ay, looy masabgod na nga ako manghod-god. Kay asa man niya siya puyo kung dili na ako papuyo din ni sa Toyota. Mayo hinoon ha, kay aron nga maduulan na ako nga kumanghod. Kay isaad ko ba na sa among mga ginikanan nga dili gina ko pasagdan nga kumanghod kung wa na sila. Ah, nahala. Ikaw mahibaw. Naan pila may imong gipabayad niya? Ako, di magiging ako gusto anang bayad-bayad ba kay mura magkuan ka na isuon ragod mi. May maglaing tao. Pero maikog kuno siya nimo. Mao nga viral na kuno niya og 60,000 ang luna nga ilang bayan. 60,000? Ito, anak. Pa, Ayaw pasag di ang imamamang ko da. Si mama ninyo at imana. Ayaw mo pagsultog sa ama na ba? Pagpakabuhi pa ba? Ilang na makaabot ka pa sa among kasal? Ha? Magminyo na mo ni Milay? O ba? Magdali-dali may pagkasal pa aron makatamog yung mong mama. Pero si mama po, parehas ni mo nga nagluya na. Pa, pagpakaayo mo pa, magpakasal pa mi si Milay. Mupaso pa ta sa among kasal. Liso namang kahimtang nilang mamagpapa ni mo rito eh. Nagdungan naman sa pinon sila kaluya nga nagsingabot na ang atong kasal. Mao lagi. Dili pa ko andam kawawa sila. Oh, unsa ron? Si papa ni mo rito! Pa! Pa! Recorded by X Thunder Gaming. Nagsunod lang og kawang ako mga ugangan nga pulos na masakiton. Wagid may dugang nahibaw-an bahin sa ilang yuta. Gawa sa mihangyong iyang uyuan nga magtukod og bay sa ilang yuta, din gipayran kinog 60,000. Unya, anhi lang nako ipahimutan ng mga siblings nga gipahakot ni Rio. Anhi man ko nang dapitan niya ipatanong. hey, hey! Oh. Sara!
Mga siblings tiyo. Gitabangan lang na kog hakot si Rito. Kay ani man kuno niya dapit itanom. Ay, yung patakaw tanom din ha? Ha? Ang ila pa man siguro ning yuta tiyo. Aw, apil pa silang yuta ba? Nganong di man pwedeng tamnan tiyo? Kaya ako ninyo ta. Ha? Sa akong naibawan, Tyo. Kato ramang gibayan ninyo ang inyong yuta, Tyo. Hoy, ay pag-apil-apil ha? Asawa ka naman yan dito. Tiyo, Kung makasulti ka, mura kang sikin sa kabahin sa mong pamilya na. Mag-apil-apil ka bahin sa mong yuta. Umagad ka lang sa kumagawang. Diba niya? ang nahibawan naman sad na akong gisulti, Tiyo, good. Wa man ko mahibaw nga imuha na din ning yuta, Wag ko mahibawan na, Tiyo. Lakaw. Dada nagbalik ang seedlings nga ipatanom ni Rito. O ayaw mo pagbut-but og pananom din ha? Kay ako ninyo ta. Kano sa lang naiya ang among yuta? But lang, uy. Wa man na yung sulti. Oh, kabuang. Ang sulti ni Papa nako, nakanara iyang gibayan ang iyang gibayaran og 60,000. Nanghangyo ra gani siya, nga mupuyo din sa among yuta sa una. Nya karon, maiya na ang tibok na mong yuta. Unsa ko nang hitabo Be, adto taning akong uyuan. Murag nang larga man to sila si Karyo og ang iyang asawa rito. Sakay sab sa ilang multicab ang ilang duha ka anak. Murag pa do mga ligog dagat. Kaya naman di ay nga murag suko man kay kas imong uyuan. Gusto magubot ng akong uyuan, gud? Giangkon mo niyang tibok na mong yuta. Ang iya, kanaramang iyang gibayan. Di man may patamnon og bisan unsa sa among yuta. Murag nahibaw ko anang istoryaha. Nga kanaday ko nung inyong yuta, blanco ko na didto sa Bureau of Land. Way tag-iya. Pero may deklarasyon. Maong gi-applyan sa imong uyuan og titulo og siya na'y nagbuhis. Unsan? Gipugong-pugungan ko ng akong bana nga dili musong sa iyang uyuan. Kay gusto una na mo masuta kung nganong nahitabo kini. Nahadlo kong magdako ning uyuan o pag-umangkon. Ang akong mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, sa among nahibaw-an, yuta ni sa akong ugangan. Way titulo og deklarasyon lang. Og mihangyo ang uyuan sa kumbana og gamay nga luna nga iyang kapayan unya gibayaran og 60,000. Pero nganong giangko naman nini ang tibuok yuta? Ikaduhang pangutana, patay na ang akong maugangan. Wa gyud may masayod kung may kasabutan ba silang gipirmahan ini. Posible ba nga nailad sa iyang uyuan ang pamilya sa akong bana? Ikatulong pangutana, matod sa among nahibaw-an, blanco kuno kining yuta sa Bureau of Land. May deklarasyon o gi-applyan kuno og titulo sa iyang uyuan og siya na'y nagbuhis. Pwede di ay na? Ikaupat og katapusan, unsa may among buhaton aron mabawi namo ning ilang yuta sa kumbana gikan sa ilang uyuan nga nangangko niini. Patay na rabang ako maukangan ug wa may gikuptan nga mga papeles. Palihog, tabang yung tambagi ko. Kini ang akong suliran, Melay. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako karon ang muhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana ug mga problemang may punto legal, personal, mga problema nato sa ato ang mga kapika, sa ato ang mga kauban sa balay, ato ang mga dokumento, ato ang mga papilis, ato ang pagpanrabaho maski unsa pa ng mga problema ha. Ayaw mo pagduha-duha ipadagid ang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com or sa ato ang Facebook account nga kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Lain-lain, klase-klaseng pamaagi gyud ni guys kung unsaon na mo pag-unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Usa ra gyud ang ako ang hangyo. Amo ang hangyo ni Dr. Obra
no nga palihog kumpletuha intaw ng mga detalye, hinungdan, sinugdanan. Kung gusto mo nga alyasan mo, di na mo isibi ang inyong pangalan, palihog lang pud tag note unya. Kaybaw aming taga-asa mo para makhibaw mi og asa dapita gikan ang inyong suwat og asa man dapita kusog kaayo ang ato ang programa, asa na ta naabot sa kalibutan. Natay mga letter senders, avid listeners og fans sa Vancouver, naa sa Saudi, naa sa Qatar, sa Canada. Lipay kay mi kay mapaminaw manggod gapon ta no sa YouTube, sa Facebook account, no? So, nindot kaayo ni nga pamalandungon nga layo kayog naabtan ng ato ang programa. So, a big thank you, a big shout out sa tanan nga mo like ug nag-follow sa mga naminaw nato live karon sa ato ang programa sa radyo ug sa mga muapas maminaw pod sa ato ang YouTube nga channel kay di taga diri or di kaabot ang signal sa radyo didto. Thank you. Ako mo pasalamat sad ko sa tanan nga mga nag-like ug nag-follow nako sa ako ang Facebook account, Elaine Tantengco Bathan o Attorney Elaine sa Instagram. Letter sender nato karong adlaw si Melay, kabahin ni sa ilahang yuta, no? Sa iyahang 21 years old. Asa man ni si Melay? Taga Mindanao. Wa siya musultig taga-asa, particularly in Mindanao, Minyo. Wa pa ni sila'y anak. Unya, kabahin ni sa pamilya siyang bana. Naamagod sila yuta nga walay titulo pero naay deklarasyon. And take note, common pagyod kaayo ni. Dili tanang yuta sa ato ang nasod na ay titulo. Daghan pa kaing way titulo pero ang best evidence gid una titulo pero wala din ang kaning deklarasyon. Ang naa. Nga ang kanira bang iyahang mga ugangan, I think wala na, no? So mo ang mga pangutana. Una, ang iyahang nahibaw-an yuta ni sa iyahang ugangan. Way titulo og deklarasyon lang. Ug nihangyo ang uyuan sa iyahang bana ug ang gamay nga luna para iyang kabalayan og gibayran og 60,000 pesos. Pero nganong giangkon man niya ang tibuok nga yuta? Maunay pangutana. Kung unsang dokumentuha ang ilahang pirmahan kung nibayad siya og 60,000 pesos unya unsa pud kadaka ang luna nga ilahang nasabutan nga iokupar worth the 60,000 pesos. Unsa nga dokumento ang nakabutang didto kay basin po nag-angkon-angkon lang ni siya or nilapas siya sa ilahang kasabutan or wa gyud kasabutan at all. Ikaduhang pangutana, patay na ang akong mga ugangan, wala gyud mi masayod kung may kasabutan ba silang gipirmahan ini. Posible ba nga nailad sa iyahang uyuan ang pamilya sa akong bana? Dakong posible gyud, posibilidad kay ug walay dokumentong mapakita unsa may proof ninyo unya nga nabalhin ning yuta or a portion sa yuta ngadto sa imuhang uyuan, no? Mo na gud usahay ang ato ang mga problema ug mga concern, guys, kay hagbay ra gyud kog iningon ninyo nga ug mahimo di gyud ug mahimo dapat gyud nga ang kaning mga dokumento ato gyud ning ampingan, dapat na agyud ni mga nakasuwat nga mga ibutang gyud na nakasuwat gyud in writing gyud ba na agi kasulatan to prove, no, nga gibaligya, giabang, gisanla, no, giprinda kaning mga ingon ana. Basta yuta gyud i-dokumento gyud nato na. Kay kani di ta kibaw na ilad ba or tinuod pud ang imuhang uyuan wa ta kabaw kay di man pud ka verify min kasi imuhang nahibaw-an. But there is no proof. Diin man agikan unless niingon gyud ang ugangan gyud nimo, no, ngadto nimo or ngadto sa imong bana nga mao rin ni kadak ang luna ang ilahang gihatag in exchange for the 60,000 pesos, ha? Ikatulong pangutana, matud sa among nahibaw-an, blanko kuno ning yuta sa Bureau of Land. May deklarasyon o giaplayan kuno og titulo sa iyahang uyuan. Ug siya nay nagbuhis, pwede di ay na. Akong pangutana, nganong wa man pud mo nagbuhis? Nga kamo na may nanunod, unya, one of the secondary nga evidence pagpamatuod nga kamo gyud ang tag-iyas yuta isang pagbayad og buhis. Kay nganong mobayad man kag yutang di mo? Nganong mobuhat man ka sa obligasyon sa pagbayad og buhis if dili na imuha nga obligasyon? So muna ato ang pag-tan-awon po din ha nga no. So i-double check po giunsa man pagkanselar sa tax declaration from your ugangan ngadto sa imong uyuan. Ha? Makita man po nato sa assessor's office. Ikaupat, pwede po mo mo-oppose sa pagpatitulo, by the way. Ha? Adto adaan dito unya pag-oppose mo. Ikaupat, ug katapusang pangutana, unsa may among buhaton aron mabawi namo ning ilang yuta sa akong bana gikan sa ilahang uyuan nga nangang
ko niini. Patay na ra ba ang akong mga ugangan ug wala may gikuptan nga mga papeles. Okay, una sa tanan, we need to oppose atong pugnan nga makakuha sila og titulo. Moadto mo sa Bureau of Lands, moadto mo sa DENR, moadto mo City Assessor, moadto mo sa Register of Deeds, pahibaw mo didto nga kamoy tag-iya aning yutaa. Sutaa, susiha, itrace gikan sa tax declaration sa imong uyuan, giunsa og nganong nakanselar ug nganong naanay tax declaration ang imuhang uyuan. So mao ni ang atuang angay nga pagahisgutan, no, ug atuang angay nga sutaon sa. And then I think kinahanglan gyud tag abogado ini na Amkas Mindanao. I'm sure daghang abogado banggiitan maayo willing mutabang nimo, no, mabawi ang imuhang yuta. So kumpletuhan na nimo mga papilis, ang tax declaration, ang proof or any other document unya. I think need gyud tag abogado diring dapita, ha. Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga naatay nakutlo, naamoy nakutlo nga pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon hangtod sa sunod nga sugilanon. Dinhi gapon sa to ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo Mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat og maayong adlaw.